gugma sa kabataan. Nga naman, ang mga bata, gasa sa Diyos, ato silang gipakabilinhon, kay sila ang maghatag kanato og kahulugan sa atong kinabuhi, ug magdasig sa mga ginikanan sa pagtrabaho ug maayo. Tanawa ra gud ninyo, ang RH Bill nagtanaw sa kabataan nga babag sa kalambuan. Nga naman, gihunahuna nini na ang Pilipinas mas moasenso ta kung mugamay ang gidaghanon sa mga batang guyon, pakanon o paeskilahon. Wala ning tanawa ang kamatuoran nga ang mga kabataan magdala og kaugmaon o kaayuhan sa atong nasod. Mga igsoon, imbis na suportahan ang RH Bill, kita ang katawhan sa Dios sa Diocese sa Talibon, makusganon nga manawagan sa atong isip ka Pilipino, sa atong mga pangulo o sa atong mga magbabalaod sa nasod. Una, sa pagdasig o sa paggamit sa natural family planning diha sa pagplano sa gidaon